Unya naunsa na atong butbut ni buhagay no Gelmoranas gid ay. Gelmoranas atong butbut ning gawas. Undas pat na sad mga pinangga. Ha? Ingon ko pasaylo ako ninyo kay dili ka kumpiyansaan ang 259. Naunsa na atong butbut mga higala Gelmoranas ni gawas. Mao na kong giingon mga pinangga, no? So, ilang ta magdinagko, magginagmay lang gyud ta. Kay mapusoy man tag magdinagko ta, tan-awa. Usa gidangatan sa tong butbut karon ni on the spot mga pinangga. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. No? Ingon ko sus pastilan. Purting pagkabuhagaya mga higala. On the spot. Ayaw lang magtawag kay di ko modawat og tawag karon. Magpahigayon kog shell store ugma mga higala. Ning on the spot ang 259 mo na kung gipanghatag sa mga namalit ganiha sa panimalay ni Ma'am Miriam Adan sa Ilihan. Mga kahigalaan, congratulations sa tanan. Unya mga pinangga, pertig yung pagka buhagayas atong butbut no. Mga pinangga no. Pertig yung pagkabuhagayas atong butbut mga higala. Muna no. Ingon ko nga almoronaso ni ron, gawas ni ron. Daggan na sa demokrasyon, bahala mo diha. So, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, ang akong guide, sekreto-sekreto, mao po na akong gihunghong ganiha mga higala, mga pinangga. Sekreto-sekreto ba? Ako mo sekreto gyud ko. Labi na dagang kay mo rason, wa mo kadaog kay mauni mauna. Sige lang. Naman tay hunghong. Mga pinangga. Congratulations mga nakadaog, no? Dagang kay mo rason. Okay ra na kay manghunghong ko, dagang kay mo rason, wa mo kadaog kay mauni mauna. Digan mo mahunghongan ana inyong style, mga pinangga. So 259 mao na akong ipanghunghong ganiha, mga higala. Daghang kay kog nahunghongan. Unya congratulations sa atong gihatag live, no? Walang ko pahalata. Wa mo kabantay nga. Niingon ko nga ginagmay ra na ha. Pero pasaylo ako ninyo kay di ka kumpensaan ng 259. Naunsa na mga higala, mga pinangga, congratulations sa mga nakadaog. Ugma, mag-shell store ko ugma. Sikreto anay lang taan ni ugma, mga pinangga, ang akong hatagan, sikreto ugma, katong mga manugat, mga higala. Gikan sa pinamungahan, Aluginsan, Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Moalbo, Albadjan, Alegria. Malabo yung kinatilaan, no? Mga pinangga, no? So, ana ra, dayon, ang atong special honghong, pangbagdukay, gina siya, no? Pangbagdukay, gina itong special honghong. Ugma, na ako special honghong sa area. Tang salamat daw ko grambol sa isinta sa 592. Congratulations. Nya basig na sa mo chat ninyo ha. Mga yung donation fee na IG cash. No? Mga pinangga. Okay, so mao na mga higala. Congratulations ninyong tanan. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. No, mga pinangga. Congratulations. No, duda na ako murag mao po na akong gi-alarma. O pa lang ko ka-check sa akong live. Okay? Mga pinangga, quarter to 9 mo nahatag. Uy, naunsa. Mga ingon ko kung makatufan mo, wa tay mahimo. No? Mga pinangga, congratulations sa mga nakadaog. Ugma na ako ginatilan, ugma. No, mga pinangga. Mga alas 3 sa hapon, simbahan katoliko hinatilan. Congratulations sa mga nakadaog. Undas pat jud kayo, mga higala. Na to nagahapon, mga pinangga. No? So, congratulations mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Kan ingon anak daghang kay mugrason, late gihapon ta manghatag. No, mga pinangga, late gihapon ta manghatag, no? So, anak na lang unya ugma kita kits ta ugma na ako special hunghong sa area mga higala para sa mga manugat ugma, no? Mao ni ang pinaka-special ugma nga akong dalon sa South Cebu. Lahi ang special sa Southern Cebu ug sa Dakbayan sa Sugbo.
mga taga Mindanao, pero pagbantay lang mo kay naarabatay alarma ang saon na lang ni mga higala tang daog ko rambol no binta. Congratulations, no, mga higala, congratulations, tang daog ko, thank you. Okay, congratulations on the spot mga pinangga, nga perting pagka on the spot jud mga kahigalaan, porte gyud pagka on the spot mga higala, no, ning buhagay gyud mga pinangga ang atong gihatag, ha. God bless na tong tanan mga kahigalaan, mga pinangga. Congratulations mga higalang, congratulations na tong tanan. Kung saan man ako kayo medyo maipit kidani ba. Asa naman tos paridong ko eh. Congratulations sa tong butbut gi Almoranas ni Gawas. Congratulations mga higala. Atang sa wakas nakatilaw na jud kog daog. Bahalag 5 lang, salamat. Sige, congratulations mga pinangga. Nya ugma kita kitsta sa mga taga Southern Cebu karong Miyerkules sa Dakbayan sa Sugbo. Doon ako special nga guide, pangandamin ninyo nagmaayo ha. Kay wap ako makapabuhagay diha Cebu. Mga higala ka nang muanha ko. Magpalihi ta diha karong Miyerkules. Magpalihi ta kadaugan. Congratulations sa mga nakadaog niya. Pahuway na mo diha, pangatulog na mo, ugma na lang ta magtiwas. Bye bye, God bless.